bagaan sa sakit na gibati. Murag opal imong kolor, naghatag og kusog human sa kagapoy, ug sama sa sabar nga malinawon, nakapagkama sa kusog nga balon. Bisan pagdaghang pagsulay, dili gyud ko mobiya, kay sama sa dayman nga masaliga, nagpalig-on sa tibok sa akong dughan. Dasig, dasig sa katawhan para sa mga hikalang nga nabiya. Ang dasig, dasig, dasig sa kalag, bisang isunag pa tayong gihapon. Dasig, dasig sa dughan, murag mutya nga walay kupas, bisang isang ngit-ngit nga gabi, sama sa bituon padayon mo sila. Kama kag emerald na lunaw, naghatag ng hawa sa akong kalibutan, murag amethyst kung mutanaw, nawala dayon ang akong kabubuy. Kung usahay bugat ang tanan, murag obsidian ang samad nga lawom, apan sama sa abatay nga hayag, ibalik ang kusog sa akong paglaom. Murag ruby nga nagdilag, nagpagana sa akong pag-amuma. Sama sa garnet na nagsidlak, nakapawala sa akong kabalaka. Murag peridot nga lunhaw, nag-ayo